Isayas Kapitulo 55 versikulo 8. Kaya ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Mga kasama, nining bersikulo, nagpahinumdom ang Ginoo kanato nga siya nasayod sa tanan. Pwede kitang mangilad o manlimbong sa atong mga igsuon, igagaw, hinigugma, pamilya, higala, ug sa komunidad. Apan, dili ta makaikyas sa Ginoo. Mga kasama, atong sa ulugon ang Semana Santa, kauban ang pamilya diha sa pagsimba ug paghandom kung giunsa pagbuntog ni Kristo ang kamatayon diha sa krus. Kasama mo sa Balitag Serbisyo Publiko, Radyo Man Bianabanos. Tatak, Amen.